Dili day sa iyo no. So ay good agala sa amin, may gabi sa tanan natin sa here so nimbalik ta no after sa pila ka adlaw wala tay video kay na busy lagi ta sa atong eskwela nya. Natay gamay part-time job. So karon naghimo lang ko panihapon naman ni Mr. Si Mr. is on the way pa lang kay nag-overtime siya sa work. So nalang ko giandon nga spaghetti sa iya ha. Naghiluto lang ko pasta unya kining gipa-defrost na ko nga frozen spaghetti sauce. So, ang ganina kay nagkaon naman kog pansit kanton niya lumpia. So, naghimo na lang pug kuog kanang waffle ay kanang pancake. Diri pwede na dayong tugnawa diri sa among lugar. So, maong ang ubang area diri kay nag-frozen na wala na sila mga tubig kay nanggahi ng ilang mga source sa tubig. Katong labi na dito mga spring water gid ba nga gikan gyud sa bundok. So, nag-ice na to siya. Nya mahal man magpabayad sa bumbero kay siyempre mabayad man gyud ka kung magpabuhos kag tubig. So, ang ilang ginabuhat is nag-imbak na lang sila og tubig no, namalit sila og mga drum para imbakan sa ilang tubig. So, ingani kalisod diri kung mag-winter nya. Laper. So, Norwegian pancake kung bagay nga. Testingan ako gihimo, mo na ni akong gikuan. Gibot nga na ako siya og 300 ml nga water. So, balik ta. Gitilawan ra na ko to kung pancake nga gihimo. Norwegian lapar. Dami siya. Nora na gud siya kanang kung pancake sa Pilipinas ba maging na may nipag na ay brown cheese na ay sour cream ya na ay silty toy ya butter at mo kanya stir kay para may hapon na may ulit niya hangkog labhon naghangkog pilonon kato lang mga nilaban na mo itong nihaging sabado mag isa kasi mana na siya sa bangko medyo na siya pilo pa rin kamot nga ako nga mapilo na nako na siya karon isa kasi mana na siya nilingkod kung pala siya nilabtan. Ay, so, sa ako na-mention di ay no, na ubang area diri sa among barangay nga nag-frozen na ang ilang mga water source. Yan, so, importante nga nakay fireplace para sa ani ba? Yan eh. Nakay nga ani niya, naghan kag pundo nga kahoy para sa ani. Naghan kay binugha. So, ang mga Norwegian or kining mga nagpuyo diri sa mga nag-snow nga lugar o na mga winter, layo pa lang, isa ka tuig pa lang bago mag-winter, mag-andam na sa daghang binugha nga kahoy. So, karong season, halimbawa, spring or summer, mamutol na sila, mamugha na sila kahoy, unya ilahan na lang i-stock kay para po na sa upcoming nga winter. So gikan na sa ubos sa ilahang balay hangtod sa pinakataas sa kisame mapuno nagkahoy. Ngana na sila mag-andam sa ilang mga kahoy no. Mamugha na sila, unya ila lang paughaw ilang kahoy, ila lang i-stock, ila lang i-pile. So ingani na siya naghanbig tinapok nga ingani hapit na nahurot among binugha. Nagplano na pud mi karong summer pohon mamugha na pud mi kahoy. Kay mahal kayo ang electricity diri labi na karon nga winter nya nag-frozen, nag-ice na gid ang mga water source sa ubang lugar. So kay kung magsalig man gud ka sa electricity